morning guys! Good morning! December 31 na ron guys niya. Welcome to our channel na Indis TV mga guys. One day guys, dito na ko gikan sa merkado niya. Namalit ko og ginagmay. Gisugo sa kong anak niya na ay nagpakilaw siya gayay. Anak ko'y kinilaw guys. Nga guys, kay gigoto mang pagikan sa merkado, mga pisa ta guys. Isnayri naman di ay. Ako lang giyon na buhat ang kinilaw kay tigma. Kuan guys, dubok. Yung mga pisa ko. Mga pita guys. Mga pita ninyo guys. Murag nagtutoy nagigmaya akong tiyan guys. Makapisa ko una ko magluto. Okay. Mo din akong gipalit sa merkado guys ay. Gipalit ko ani, duha ka buok. Na guys ay duha ka buok. O kanin sa guys para sa kape toasted. Mahal makayo guys, ang kwinta. Murag gamay na masuot. Aris na tagkape guys. Nya palit ko limonsito. Isagols kinilaw, luya, sibuyas, carrots. Tanawan ninyo ang Bombay guys ay perting gagmaya sa nga tanan. 600 ang kilos guys. Ako lang mong gi-update sa kuan guys ha sa kanang presyo sa Bombay. 600 karon. Perting mahala. Hasta ni siya perting ang mahala karon. Kay nagsalig New Year ba? Ano siya? Ang kamatis, 100 silang kilo. Ubida ng mahala ron guys. Usalay akong gipalit kay mahal lagi. Nya magkiglumpia man akong anak na nagpalitsan ko. Imbes kani sa wala pa'y Pasko, wala pa'y New Year, kani siya tag 20 rang putos. Karon 40 na. Super kamahal na guys. Duha akong gipalit. Ang Bombay guys, nipalit na lang tangkog tulo ka buok kay perti naging mahala. Abi ni magpila ning tulo ka buok? 70 pesos perting gagmaya. Ambot lang, sao na na. Unya kay nagpalit sa kog spaghetti sauce kay atong anak magpabuhat kog spaghetti. Malit ko ani mga sagol sa spaghetti honom. Ito sauce, ketchup, spaghetti sauce guys. Spaghetti ko niya guys. Niya luto na sang kinilaw. Okay na. Ito na yung ipares kape guys. Dami ni kay toasted. Mamainit agad. Dili na maron di panait kaya hapit na alas 10. Dana ni panyud to. Akong kape guys ay Living Coffee sa Alliance. May ni siya guys kay good for the heart, unya less cholesterol po ni siya. Daghan ni siya ga kay herbal. Muna kani akong sige gamit guys. Mainit dita.
Ako mga sakop guys, wala pa ng mata, nangatulog pa. Nya guys, thank you kayo sa mga bago na ko mga ni-subscribe, bagong ni-follow, ni-like and share. Thank you kayo kay nakaabot na jud 105 ang ako ang subscriber. Ug ang ako mga followers. Ang akong like kay gamay ra 85 ra. Thank you kayo ninyo mga guys. I love you. Advance Happy New Year. Advance prosperous New Year ninyo tanan din ha guys. I love you. Nya mga pisa ta tiwasan to pangapi guys. Atangan na akong pagluto ng spaghetti guys ha. Ug maglumpia sad ko guys. Mo request akong anak. Isugo ko kay gusto sila mag-spaghetti, maglumpia, kung magsugbag isda. Ora na yan ang handa unya guys. Kaya ako, man ko'y kwarta guys, kaya umami sweldo. Sweldo naman ka ng nami, kuan, differential. Nya, ana-ana man si, ang amo ang layason nga. Karon tang niagi nga, kuan, si Mana. Noon sa mga wala man gyapon mi kadawat. Nga wajid mi kwarta. So may gani akong mga anak mo na nasa sila ni gasto, sila lang sa kaya ako ang gid ko. Wag ko gani. Unya gahapon nagparty dai mi. Pag-game si Ma'am Maribik, thank you day kayo Ma'am Maribik ha kay nalingaw jud mi sa imuhang gihimo. Ug ni Sir Sam. Perti ginamong lingawa. Sukad nga nawa si Sir Mago karon ni balik ang kaligri sa maintenance. Ang mga ubos lang ba o mga posisyon ni aligre og balik kay sa akong pagka abot sa engineering pag si Engineer Mago perting aligre ha mong nakaingon ko nga karon nabalik na og wa nabalik si Mama Maribik wala nga nakaaligre sa Pasko mo nga thank you jud kayo Mama Maribik og ni Sir Sam shout out ninyo ma'am sir. Kay nakadad jud bugas tag 5 kilo og emperador with kuan pa with lime juice og ham. Thank you jud kayo kay ang among New Year kumpleto jud makalungag, makasud-an unya, makatagay pa jud. Thank you jud kayo ninyo ma'am sir. Kaming tanan mga kaubanan nangalipay jud sa inyong gihimo sir. Grabe sobra jud. Hinaot nga sa sunod pa unta ma'am sir. Mahatagan sa ninyo sunod puhon. Kaluyan ang Ginoo ba maiglawas pirmi. Nalipay jud mi. Labi na jud ko nalipay ko. Abi na mo gwalan jud mi pinaskuhan ba na di ay. Thank you jud kayo ninyo ma'am. Damig 5 kilo. Dira ako 5 kilo ay. Ganadder pa jud. Ug ang MP na sir, ipabugnaw. Nilaw na ko. Luto na tong kinilaw guys. Nay, akong gibutangan og pepino guys, daghan kay kamatis. Yummy. Ato ni tilawan be. May bani. Lami, okay na. Okay lang timpla. Naibog ko ani ba kay katong pag-party sa pagka 23. Naidaghan niya ni sa admin. Na siko ingon pa kana ko anabi kay gilamian jud ko ba. Ana man sad sila nga. Ayaw kay unya ra ng gabi eh. Na naibog jud ko ba. Sige jud ko pangayon eh. Pakana sa ko atong puto eh.
Ingon man ni si Ligaya nga. Shout out Ligaya. Kang mamaribig man nagi. Ihatag kay para sa makakaon ng tanan. Sumo to nakakaon jud ko guys. Lami mo na nipalit jud ko karon kay nagdumot ko tong Pasko ba. Kay lumaen jud ko gingani. Ya guys, ato atangan unya nga ako ang pagluto spaghetti ha. Hi guys, ako nang ilunod, ako nang adobohon ng ako ang para humbaon guys. Atong tanawon guys ha, kay mag-adobo na ko. Ato lang na biyaan siya guys. Mag-adad sa kog para kuan guys, para lamas sa lumpia. Magpanit na kog para kuan guys, para sa lumpia na ko guys. Ay, para nami salu-saluhan unyang tungang gabi guys ba. Kali lang ko ginagmay guys. Basta naa na atay masuod sa tiyan. Importante lang, ginagmay. Ang pinakadakong gasa sa Ginoo guys, ang maayong panglawas, kapiskay sa lawas po ni guys. Mo na dako kayong gasa. Salamat po maayo sa Ginoo guys. Makaputas pa po. Pagpuntuig, maayong lawas. So sa mga katuigan pa umaabot, kagan pag maayong panglawas kanunay, usa sa kinabuhi guys. Ora ginay ato amo. Hindi pa yun lang, bahalang kubre. Makasinabot, pirmi. Mauna na importante guys. Sa unang nagkakwarta niya, dili-dili makasabot. Dagming gubot. Di happy ang pagpuyo pa. May gingon bahala, kubre, basta labing. Halag saging, basta labing. Ano lang guys. Daghanan lang nagkukutanon guys eh, para mo daghan kay kung karne, gamay ra. Daghanan lang ni kuan. Utanon. Para mudaghan. Kaya dadadaron gagmay, awa na, fights na. Daghan na. Ano lang. Kung shout out din ni Gian, Happy New Year ninyo tanan diha day. Usa akong mga igsuon nga natud sa nakalain-lain lugar, akong tatay. Advance prosperous New Year ninyo tanan tay, manahing. Nini, sa tanan ako mga pagkumangkon. Si Marciana. Si Marciana nang hatag na pagham. Salamat kayo, Marha. Mar and Leito, daghan kayong salamat sa ham inyong gihatag. Dugang sa to sa among handa guys. Lamir ba tong ham niyang gihatag guys kay pinyaham. Pure jud nga unod sa baboy guys. Lami kayo. Wala pa na ako makuha guys tuwa sa Kings yang gibilin to sa paknaan. Kuha unon ta to guys. Nya na lang sa to nakukuha ah. Hindi pa ko gibuhat. Ad pakuha ni guys. Wala ko'y katabang og lutog lumpia kay si G nakatrabaho na gitraining si G. Si G tatoy akong kaabag dili na mga lutog-lutong ginagmay ba. Karon kay na training siya kay nang-apply gud siya sa trabaho guys. Solo na lang ko ron, ako nalitanan ron. Pero muli to siya kay alas 2. 6 to 2 man siya. Shout out, J! Amping siya ng trabaho, J! Trabaho na kita, J. Nakatraining na.
Katrabaho na siguro na siya guys, kay training man. Oh. Training man siya, madawat ha na. Saba, madawat na siya. Ulan si Jig, ini-standby. Hindi ta dyan siya trabaho. Kung pinuhon guys, kaya nagto na. Lumpia alamig, tungas kilo ra guys. Nagmay lang guys. Ay, paputos sa guys, dugay. Puros sa guys, paputos. Guys, Bernadette matug. Kating katugon niya kay di man mo trabaho guys. Ako ra ron solo. Okay na guys, hinay lang. Ay! Kuyawan na po eh. Kusang ukayon na ko adobo guys. Mangaway mga adobo guys. Laksik ang mantika. Sakit tayo guys. Pero maghiwa-hiwa sa ko. Maghiwa-hiwa sa 9 minutes guys. Luto na pa adobo guys. Para sa nihumba guys. Para ni humbaonon. Ito nang hamonon guys. Okay. Pabugnaon na lang na guys para ilungdod na sa kaldero kay aron timplahan ako. Nagpalit ay kog kuan guys, ganina guys ay para na nagkakuan guys. Inangon niya tong mga biyo. Oh. Nagbinata sa 9 minutes. Na wa mo ibata kay nang. Oh, para New Year na guys. Para New Year guys. Ako na sa mga slice so okay. Lingaw kay ko guys ako usa. Lingaw. Ito ba mga kauban na puri guys. Ano mo reply si Abang Jesus ko? Ako nang pagpadala ng akong ham. Para lang tayo mausap. Ako mo mag-slice sa tanong guys. Ang uban guys, sugat lang magtanawa ng
Tumutong bitaw nga pinamutong hugawan. Dito. Hindot mo dyan ang kamot may gamiton kay masagol bitaw jud. Kaya magsara ka dili kayo makuan. Dili kayo masagol. Ano ang kamot? Nahuna man sad ko gahapon guys. Ili sa ditan tong hugaw. Yung hugaw ko gahapon. Para putos na lang, nahuman na. Namutos na sad guys. Ito na sa tanaw ni nagputos guys ha. Tara na sad ni sa humba guys. Ang kuan na lang mas iandam. Ibigay mo na. Kung ang lanig sibuyas dahonan guys, kaya ang Bombay puti yung mahala guys. Kung nagig maayo. Kung ano lang bumba, sibuyas dahonan. Grabe dito ang mahala ang Bombay. Itong tanaw niya, maghumba ko ha. Guys, magluton sa kughumba. Angay-angay lang. Atong pa-brown nun guys. Ay sus, nakuhod yung merkado. Oo. Nga, masaya pa kung po yung kay Ngitag Tiyan. Tiyan, baligya ka ng panigo. Makita ako. Guys, ako nalunod yan. Guys, oh. Pinalit ako. Ato sa takpan guys. Ato sa ni i-cover ka atong i-rape. Paraon niya na ni Pustong guys. Parit ka dito. Ato atangan niya guys ay naputos-putos sa lumpia guys. See you next one ha. Next recipe na ko guys. Guys, kanawa kong humba guys. Guys.
Bangag sa baho guys, kay dili pa kay lata. Akong humba guys, oh, apit na maluto. Magluto ko kuan guys, tahong guys. Tahong akong lutoon guys. Baho agi tindira oy. Ditapos daan ba? Nya gisagulan na ka ng mga daan kanang nagnanga na bitaw. Nagay halo, pahalo nila. Atong takban na guys. Isang akong kuan, singa na ng hasuna. Tahong. Ya, nay kape guys ay. Hinatag ni sa akong manghod guys. Ni try kog inuman eh, mo ko katog nagbuntag nagsiga akong mata guys. Wagi ko katog, pubida ng kape ha, ano de ka ni.